Ang ikaupat nga Domingo sa Pasko sa pagkabanhaw mao ginay gitawag to Good Shepherd Sunday. Domingo sa mayong magbalantay. Gani mao po ni Domingo diin giawhag ang matag binunyagan nga magampo og dugang pang mga magbalantay o kaha mga dugang pang mga kaparian, mga madre ug mga brothers nga mao gayoy moingon ta nga mosunod gayud sa mga tunob sa mga apostoles. So we pray in this mass for more vocations, no? Mayong magbalantay na hinumdum ko sa akong maestro ni adtong nagtungha pa mi sa seminaryo sa theology. Kanang theology mo na upat katuig, katapusang upat katuig, sa dili pa mahimong pari ang seminarista o kaha ang brother. Usa sa mong gitun-an, mahitungod sa Old Testament, unya nahimo ning topic namo ang maayong magbalantay. Kaysa atong ebanghelyo karon naghisgot sa maayong magbalantay. Unya gani atong nadunggan sa una gyud nga gibasa nato nga si Jesus miingon, ako ang akong mga karnero na mati sa akong tingog, nakaila ako kanila ug sila nagasunod kanako. Motong among maestro niingon nga naay duha ka klaseng magbalantay, kanang gitawag nato ang maayong magbalantay nga maoy gihisgutan sa atong Ginoo, kanang gitawag to Good Shepherd. Gitahasan ang maayong magbalantay ug mga karnero, ug ang mga karnero nakaila sa ilang maayong magbalantay. Sa tingog pa lang, ug ang maayong magbalantay nakaila pod sa iyang mga karnero, ug pila na kabuk iyang karnero, nasayod gayud ang maayong magbalantay. Ug ang maayong magbalantay sa dihang iyang pakanon aron makasibsib kining maong karnero, iya kaning dad-on ngadto sa mga lugar diin baga ang mga sagbot aron sila bakiruhan, aron sila pastulan. Unya kining maayong magbalantay mag-una gid ni siya sa mga karnero, ug asa mo adto ang magbalantay musunod na sila. Ug mutingog gani ang magbalantay, maminaw ni sila ug musunod sila kay nakailaman sila sa tingog sa maayong magbalantay. Munay maayong magbalantay nan ado naman po higayon nga kining maayong magbalantay dili makatungha ka aron sa pagbantay sa iyang mga karnero, kay tingali basig mubutar ka ha, unya kanang mga karnero pakanon bagi na kada adlaw, o kaha naglain ang lawas, dili siya makabantay sa iyang karnero, di niya mabakiruhan. Murag bakiro may tawag kanang payong pakanon ang imong bantayan ba ngadto sa sibsibanan ang mga karnero, baka pur kani karnero. So nay mga higayon nga makapalta ang mayong magbalantay, pero kanang karnero kinahanglan maginapakan-on. So kinahanglan gyud naay mo bantay kay panon biya na sila. So niingon nitong among maestro, naay mayong magbalantay, naapoy sinuhulan nga magbalantay. So kanang sinuhulan nga magbalantay on call ra na. Suhulan siya aron iyang bantayan ang karnero. Unya kaning sinuhulan nga magbalantay, wala gayud ni siya makailas iyang mga karnero, kay di gud siya kada adlaw nga mukuyog sa maong mga karnero. Unya kanipong mga karnero wala pud makaila sa tingog sa maong sinuhulan nga magbalantay. Bisag unsa iyang imandar, di ginamutuo kay wa man sila makaila silang tingog. Unya sa dihang iya kanang pakanon, ang kanang sinuhulan nga magbalantay, dili na siya maguna, na siya awahi sa panon sa mga karnero. Pero ang duha ka magbalantay, maayong magbalantay ug ang sinuhulang magbalantay, nana sila'y pamalo nga da.
ang maayong magbalantay maguna, dili ba? Kanang iyang pamalo o baston nga dala, dili na para sa iyang mga karnero, kundi alang na sa mga lobo nga buot nga mutukob unya sa iyang mga karnero, kay iya magimbuhaton ang tanan para lamang iyang maprotektahan ang iyang mga karnero. Muna'y maayo magbalantay. Unya magunag yun siya, iya gi makita yun. Unya iya ding giyahan ang iyang mga karnero. Muna'y maayong magbalantay. Ang sinuhulan naa sa luyo. Napod siya idang pamalo. Pero kining pamalo niya, kay lagi sinuhulan siya, digli yun ni siya lunod patay sa iyang mga karnero, kay sinuhulan rabia. Unya naa siya sa ulahi, kay umag-una siya, adilip na musunod niya, kay wa man nakaila niya. Naa siya sa uwahi. Unya ang iyang baston o pamalo, iya kanang ipamalo sa mga karnero aron sila mulakaw. Kay uga duna ganay buot nga mutukob sa mga karnero, kay sinuhulan naman siya, dili gyud na siya mubati sama sa kung ginon, di gini makiglunod patay, uga dunay lubo nga buot nga mutukob. Kung muna'y giingon sa atong Ginoo, mga igsuon ko, nga ako ang maayong magbalantay. Ang akong mga karnero na mati sa akong tingog, og sila nakaila kanako, og ako pod nakaila kanila, og sila musunod kanako. Og isip mayong magbalantay, andam siyang magpakalunod patay gayud. Gani diha to'y istorya sa among maestro, no? Nga niingon siya nga, diha gud to'y usa ka maayong magbalantay. Unya, kay maayong magbalantay, magyud andam gud siya nga mugahin sa iyang kinabuhi alang lang sa iyang karno. Yan na may usahay sa panon, naman ginayon usahay mo simang gani. Mura ko pamilya usahay, di ba? Kanang inana, na mo simang ba? So sa pundok sa mga karnero, na ginayon usahay mo simang. Tingali, kanang maong karnero, nakakita, iyay na mas tambok-tambok, mga baga-baga dito, sagbot da. Musimang na. Musimang. Unya, mubuwag dito sa grupo. Unya, sa higayon nga mahibawaan na, sa mayong magbalantay nga kuwang ang iyang mga karnero, siya buhaton, he will leave the flock in order to find that lost sheep. Kanun na naman ito nadunggan, dili ba? So, nato'y istorya tinuod ginino nga nawagtang nawa ang mayong magbalantay, wala makauli sa ilaha, ilang gipangita, wala yun, pipila ka adlaw. Hangtod, ila siyang nakaplagan, dito nahug sa pangpang, nga patay na. Unya, mo din to'y ingon, nga diha to'y usa ka karnero, nga nahisalaag, unya, hapit mahulog sa pangpang. Unya, sa iyang pagluwas, naluwas tuod niya ang karnero, pero siya nabutang sa peligro ug nadisgrasya. Mao gyud nay maayong magbalantay. Andam mugahin sa iyang kinabuhi alang sa iyang mga karnero. Abi ninyo mga igsuon ko, no? Haom biya yung kaining maong atong balasahon karong adlaw sa umaabot nga eleksyon. Kaya nga atong nasod, nangita tag mayong magbalantay sa sunod unom ka tuig. Unang atong, I am sure by now, all the botantes, nagtuon na mo, inyo nagisusi ang kinabuhi sa mga kandidato. Malagmit sa pagkakaroon na mo yung mga kandidato. Ang uban, ug namang gani, mga undecided pahala. Patambag mo, susiha gayud. Tingali kaning quality sa maayong magbalantay, nindot kayo. Tanaw na to, kinsa man kay muhaom aniniya. Nga usa ka magbalantay nga mo, imugiyag yun sa atong nasod. Dili ba kayo nindot ang kahimtang sa atong nasod, daghag utang, napunos utang, amot pila na utang na to, binilyon naman din, amot trilyon, baka basta grabe na tag utang. Dili biya lalim. Munang importante kayo ang atong pilion nga magbalantay sa atong nasod sa sunod
unom ka tuig. And as your parish priest, when you enter the voting center, mo po ni gisulti ni Bishop Bilyones, no? Kanis Bishop Bilyones, usa sa atong auxiliary bishop, no? Ya, mamati man ta nila, kay ato man silang amahan. Ya, sa akong pagpamati, sakto pud kayo. Niingon siya nga, inigsud na to sa voting day, sa election day, inigsud na to sa presinto, kita na lamang og ang atong konsensya, ang atong daladala. Kanabiyang konsensya, mga igsuon ko, is a God-given gift. And it is innate. Buti pasabot sa adlaw nga kita na tao, ana-ana kanato, kanang konsensya. Mabita ng paminaw na to ang atong konsensya. Paminaw na to ang atong tanlag. Kanang tanlag, maunay musulti o mugiya na to kung unsay maayo sa dautan. Ug kay lagi hinatag nas Ginoo, maayo gyud kana. Mahitabo lang mga igsuon nga kanang atong konsensya makubla na. Basta aduna tay gibuhat nga dautan, nga sige-sige na tog buhat. Kana bitawng natoy gi-interview nga kanang hard killer, gunman, nya gipangutana siya. Ningon siya sa una niyang buhat adto, gikuyawan gyud siya, kulbaan siya, di siya katug. Mga una niyang gibuhat, pero ni abot ang higayon nga sige-sige na siya buhat. Ningon siya nga makatug na siya. Makatug na siya, di na siya mahasol. Kay nga naman, nagpunay naman siya buhat ato ang iyang konsensya was already corrupted. Sa higayon, nga atong konsensya corrupted, muna po na higayon nga di ta mamaangayan mamati sa atong konsensya. Pero sa tanaw nako mga igsuon ko, kita din hilabi na kitang kamo nga manimbahay. We are still blessed to have a conscience. Nga mo'y mugiya kanato sa atong tanang mga buluhaton. Kay mo na'y mugiya o mumando nato unsay maayo sa dautan. Mo man gani ato po nang gamiton sa adlaw sa piniliay mga igsuon ko. Ania pod ang atong mga CSEMPEL volunteers, we will have to bless them. Join me in blessing them, no? They are supposed to be the magbalantay sa balota, no? Of course, we have our teachers, mga public school teachers, because they are mandated to report, no? Unya magbalantay pud na sila sa balota. Kining si simple nga sagad nila na mga batanon, abag lang ni sila aron dili kayo bugat ang trabaho sa atong maestra. Muna ang mga igsuon ko, magkahiusa ta sa pag-ampo. Karong umabot nga Lunes nga unta, hapsay, malinawon, ug matinud-anon kining maong piniliay. May God bless us all. And PS, malagmit inig mga Martes, Miyerkules, aduna na magiday tren, kinsay mo daog, di ba? Kay magmantay magidaan na o kinsay labi pa kay kita Pilipino, we want to be informed yun. Unya mo abot ang higayon nga mugawas na giyong mananaog. By that time, hinaut-on ta magkahiusa na ta. Wa na parti-partido. Kay mauman gani mahitabo, gubot kay ta. Murag wa tay padulungan, murag masuko mong Ginoo ana, no? Kay eleksyon man pinili ay halapili ta. Inubanan sa mga giya nga gipanghatag daghan na kayo na atong paningkamutan, gatong tanawon nga ikaayo kana sa atong nasod in the next 6 years. Unya, ang sinsay mugawas nga mananaog, let us rally behind him or her. Kay maura magina lalaki na may babae, him or her. Kinsa let us rally. Unya, wala na ng mga ranting, mga bashing, no? Unya, hinaut unta, dili pun maguba ang atong panaghigalaay. No, kinalagoy kailan ingon, pader, akong gi-unfriend oy, samo kayo. Paitag gi-unfriend niya kay di mi parehang utok. Di parehang utok. Kinsa man kang utok ka mo sakto, no? Nya ko siyang giingnan nga, dugay na mong kaila to. Oh, suod kay mi pader, elementary pa. Miga na kay mi. Ya karon pila may edad niyo? 48. Limang ka na tungod lang ning eleksyon mag-away mo. Mao ra gyapon no, naipanultion
never lose your friendship over politics, no? And that is very true. Pamilya nato atong ampingan, ang atong mga kahigala, atong panaghigalay atong ampingan kay dugay na kay nato nang giampingan. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Manindog Ato palihog. karong ipadayan